Gihatagan og pwesto sa usa ka mall sa Davao City ang mga mag-uuma sa Paquibato District aron masuportahan sila og mabaligya ang ilang mga gulay ug prutas sa publiko. Dugang detalye sa live report ni Sheila Vergara Rubio. Sheila. Sara, ang mong asosasyon sa mga mag-uuma mo o kini sila ang nagapwesto kaniadto sa kilid sa usa ka tulunghaan sa Barrio Obero apan na paundang tungod kay magdasok na mga tao bunga sa kagamay sa area. Gipapwesto karon sa usa ka mall sa Obrero Nindakbayan ang asosasyon sa mga mag-uuma sa Paquibato District dinhi sa parking space aron makadisplay kini og tarong sa ilang mga produktong gulay, prutas ug lamas. Buot sa management sa mall nga masuportahan ang local products sa mga mag-uuma sa syudad, ilabi na karong panahona nga naglisod ang kadaghanan bunga sa pandemya sa COVID-19. We also want to support local farmers. So we are helping them through this initiative na makabaligya sila diri sa mall na mas daghang tao, mas makitaan pud sila versus na kanang dito lang sila sa ilahang lugar. Matag adlaw magpwesto ang maong mga mag-uuma sa parking area gikan sa alas 5 sa buntag kutob gabii. Matag simana magpuli-puli ang mga mag-uuma sa makapwesto dinhi. Sumala ni Rosela Timbalan, usas mga manindahay nga dakong tabang kanila nga dinhi sa downtown sila makabaligya kaysa sa mag-agad sa mga komprador nga mosaka sa bukid aron mupalit sa ilang uma. Kaysa dito, barato man ko dito kayo ma'am, halos pangayoon lang. Nga, mas mayo makababa mi diri makabaligya mi. Gawas nga barato ang presyo sa mga preskong produkto, makatabang pa sa ilang kahimpang sa karon nga dunay pandemya. May na lang makahalin mi ma'am, makabalit mi kinahanglan namo. Sabi na sa mga estudyante, nanginahanglan mga biste, mga pagkaon. Sara, usa ka bulan lamang unta ang plano nga mamahimong makapwesto ang maong mga farmer sa maong parking space sa maong mall apan plano karon o gilaraw karon nga i-extend pa sila. Sara. Okay, daghang salamat Sheila Vergara Rubio.